Mayong adlaw sa inyo ang tanan labi na diya kay Sir Alvin Vin Vlog. Matud nga luya di ay nimo dol oy wala na pag-asa na maulian ka dol. Para sa ako siguro wala na. Sa kadugay ng panahon nga naingon ani ako ang kahimtang, kini ako ang likod kining bukol nako sa likod since birth man gid ni siya. So kad sa akong pagkataw, sa akong pagkahimugso, sa pag-anak sa akong mama sa ako naa na gid ni siya. Unya kini ako ang tiil, sugod ni siya nawad ag kusog. 8 years old gid ko nagsugod gid ni siya og hinay-hinay nga nawad-an og kusog. Pagka 11 years old na ko mibalik iyang kusog, nakalakaw kog balik kay mao lagi to nga time nga na therapy ko. Unya after 2 years balik na pod nga hinay-hinay siyang nawad-an og kusog. Hangtod na dayon karon ato nga time kay 13 years old pa ko. Unya karon 26 years old na ko, so 13 years na pod nga di na ko makatindog nga nawad ag kusog ang akong mga tiil. Kung mangutana mo kung doon na pa may paglaom or makalakaw pa ba ko or maulian pa ba ko, para sa kuha imposible na, lisod na kay ang akong likod nagkabugat. Sa ako nang giingon sa inyo nga kung muanam og tubo ang ako ang edad, muanam pod og tubo or muanam pod og dako ang ako ang bukol sa likod. Mo na nga karon 26 years old na ko, mas bugat na gid siya. Arang-arang pa kaniadto kay medyo madaog pa nako siya, dili pa kay sa ingon tantong ingon ana ka bugat. Karon manggod kay bugat na gid siya as in nga mas halos madala ang akong lawas gumikan sa iyahang kabugaton. Tinuod lang no, makaguol baya huna-hunaon nga kanang wa ko kahibaw kung hangtod asa taman ang ako ang pag-agwanta or hangtod asa taman ang iyang pagtubo. Makaingon na lang ta usahay ba nga hangtod asa manggid kaha taman or hangtod kanus aman. Pero mo na giingon nga bugtong Dios lang gyud ang nasayod sa tanan. Why imposible sa iyaha? Mo na nga gitugyan na lang nako ang tanan sa kung unsa man ang iyahang mga plano or unsa man ang nagulat nako sa unahan. Makaguol man siya pamalandungon pero wala tay laing choice. Sa tinuod lang dili kalikayan nga naagi mga higayon nga maka-question ta kung anong ingon ani man or unsa man gyud ang tinud natong kapalaran, yun ana gani. Pero kay unsaon man wa man tay laing mahimo kung dili dawaton og i-enjoy na lang ang ato ang life. Kahibaw si Lord sa iyahang mga plano or sa iyahang ginabuhat sa ato ang kinabuhi, wala nga dili ta pwede or dili ta angayan nga ma-worry kung unsa man ang mga panghitabo sa atong kinabuhi kay siya ra man gyud ang bugtong nasayod. Kung diha ra ta kutob wala tay mahimo ana. Ang natuwa sa karon nga mintras hatagan pa tanya ginhawa, mintras pukawon pa tanya matag buntag, maningkamot lang ta mo padayon ug di mawad-an sa paglaom. Itugyan ang tanan sa iyaha kay siya ra gid ang bugtong nasayod sa tanan. Lisod man sabton ang iyang mga proseso pero kahibaw ko nga nindot gihapon ang iyang mga plano sa atong kinabuhi. So mao lang na, daghan salamat.